Karon ni ang laing sumpay ni ngatong sugilanon. Ikaw ang gamot, ako ang punuan. I am still waiting. Joke naman to. Si daddy ni mo, hi naman. Na sila sa sala, mami. Sila? Kinsang sila? Kinsang sila, ha? Si Uncle James. Mao ba? Okay. Prepare yourself aron mo tambong na sa lamisa. Kumusta ba, yaw? It's nice to see you again. Dili na tingali kayo busy, no? Sa pagsunod-sunod ni mos mistisan mong wife-to-be? Wa na sunod-sunuran. Bisan karon sa akay, ako lang gibuhian. Ha? Biktima. Abi niya, right woman na. Pero, Mao ang babae rasad ang booking sa iyang pagka-duplikara. What? Di gini mo matagal ng tao, no? Yung sabi magdahom. Angelic face. Himan-himan. Sakop din ni Satanas. So, sakit ay karon ng atong dughan diha. Di ka masayop, babe. Kay tungod sa iyang kabuutan, sad. Murag, wala niya. Teka, ako pa kayo. Smile sweetly. Dihang nagbalita siya ako. Nagpasalamat. Kay utro masab na siyang nagduwa og kayo. Never heard good. Kay wa ba kiti ay lain? Karon pa lang gani na makauyab. Sa pagkatinuod lang. Di ba ako pabor itong bayana? Para ni kuya. Pero, tungod kay ako man nakita nga, enjoyer kay siya sa pagpunag sikit ini. Maong nakaingon ko sa kong kagalingon nga, pasakda na lang yung una na ako siya. Kay dili yun siya makatila og kalipay, di ba? Ngano? Nagtuo ka nga, natilawan ako si Natasha? Ayaw kong ina nga nagbinayot ka. Ibahid mo ako, pare. Dili ko gusto nga magpahimusong babae nga. Kamaw lagi ko mo respeto. Looy mga babae nga imong unhan. Kunya, later on, imong ma-realize nga dili di siya ang para nimo. Wow, parion gid ka, ha? Di ko maumad din na imo. Osa? Grabe. Oh, kuya, nindot na nga challenge, kuya. Otro ning hudiyo ay. Ayaw, anak, vlog. Ay, storya tag tinuod ay. Hey! Unsa man, ha? Bro, ang rason kung nga wa agad makatandog na ako ang pagsimang ni Natasha sa iyang gisaan nga mo settle down with me sa hustong panahon. Siguro makaingon ka nga nayabag na ko. Kung ingnon ti ka, nga mura ko kasayawon sa kalipay. Diyang kalit siya nga misurrender o may booking sa iyang kaugalingon ka dili na madayon ang among gikasabutan. Tungod kay mibalik sa iyang kinabuhi ang tao nga tinuod niyang gimahal. Grabe gid ay kagamhanan ang gugma, unsa na? Oh, yes. And I was so thankful sa kamatuoran nga giyagyag ni Natasha. Kinalipay ko, aron nga dili mahinayag sa pagpagkasal sa babaeng lutaw na aking utok. Kailan kag lutaw? Sa iyo nagduaan ang gugma. Bro, nalipay ko nga gibuhian ni Natasha. Kaysa pagkatinuod lang, kalit ako na inumduman ang babae nga inanay na akong nakatunan sa pagmahal. Ang babae nga worthy gyud nga tugyanan sa akong gugma. Pero ako nang gitimbag-timbang ang akong debate, ha. Ako nang gipangutana ang akong kaugalingon kung di ba infatuation lang ning gibati na ako. Kining tanan. Pati ka maap gyud ang tinuod nga nahigugma gyud ko niya. Mao ba? She's one of a kind. Dili lisod higugma tungod kay para nako naa niya ang tanan nga nindot gid kayo nga hiyas akong gipangita sa usa ka babae. Smart, intelligent, labaw sa tanan. Dili sayon matunto tungod kay abdik. Ug ang nakanindot gid kay family oriented. Basta murag siya ang nakasawd sa tanang nindot nga hiyas. Siya dang gisabwag ni sa Ginoo sa kalibutan. Mao nga imo gid siya nga ikapasigar mo ni bisan kinsa. Wow! Grabe gini kayo ang imong paghanga niya, kuya. Kaayo gid. Nakaila ko niya? Kaayo. Mao ba?
Kinsa man sa mga girls ang imong gikailaw og ako sang nailan. Sinemya. Sinemya? Nga kani katabang ni Carla? Siya. Ano mo di eh? Oh. Ano sa man ka? Wala mag natulala, wala magkamutingog. Gisakitan ka? Aha. Once upon a time, may crush ka niya. Imo nang gikumpisal na ako, nalimot ka? Oh, yes. Pero, ako na nang gidelete. Gidelete ko nag-appeal din binisahid kong magpakasal ko ni Carla, kuya. Focus ako sa akong asawa. Kaya nagbinuutan na siya. Maong, gibalugan din ako nga. Mag-usap na sab. Ako ni kapasar, maong, wala kong naganas paghatag sa akong pangani, kuya. Okay, that's good. Wala akong gusto nga imog yung nabuhaton. Once nga committed ka na, go straight yun, ha? Ayaw pag pinaresa ng uban diha ga mga two-timer. Respetary yun ang imong pagka lalaki. Ang imong pagpanumpa tubangan sa altar nga wa gilaing hikugmaon o gunungan kundi ang imo ra gipakasan, okay? Oo, padre. Apir. Kuya, No. pero ang pangutana, asa man mo pangitaas ni Mia? Gamay ra ka ng Pilipinas. Wish me luck na lang, okay? Hey, What? sorry ko nakalitan ka, babe. Kalitan ko na kong hinumduman nga karong Sunday. Birthday naman din ni Kyle. Uy, gusto to ulo. Babe, gusto ko nga malipay ang bata nga dawa. Kalipay nga, dili nila may mong hikalimtan sa tibok niyang kinabuhi. Yes, dear. Musam na akong giuna-una. Gusto na ko. Nga dili mo guna-una nga. Luoy siya siyang birthday. Kaya di iyang mama papa, di ba? Yes, babe. Atong bawion ang gibati niyang kaguol sa nangaging panahon. Din, kano na siyang sakitan. Kay maghandom sa iyang kinikanan, dili pa? Dili na sayon nga sitwasyon. Maong atong tabangan ng bata. Nga ato naman gid siyang giilang nga atong anak. Ato siyang lipayon. Basinag, atagan na sa tagigayon sa Ginoo. Para makatibuok na sa taglaing anghel. Nga mudugang og lingaw na to. O sino? Taod-taod na. Pero, wa pa gid ha, babe. Sorry. Pero wa pa yun, babe. Gipulaan na ka? Of course not. Imo ba ng pagbuot nga dili man. Ang Ginoo mo'y magbuot, babe. Dili ko siya may mong unahan. Dili ang kalikayan nga maglaom ta, di ba? Okay. Atong balikan ang birthday ni Kyle. Unsa may mong plano? Para unyaan ang adlaw. Asa si Tumbi? Nang wa man siya? Tuwa sa library. Gusto makailan ni mo nga kung nanay Kyle. Hala! Hasta sa si Mami. Gusto sa makailan ni mo. Mau ba? Oh. At to sa mo ha. Kasamo. Sunod man. Pariya taon na una ba? Pariya taon na una. Lagi. At to sa mo ha. Ikaw na ka to sa mo. Lo, ngay. Sige na, good. Di mo lusog ko si Mami nga. Mulakaw ko nga. Ako rang sa. Kasasad ko. Kung mauna, ani na lang. Unsa man? Paniya na lang sa school ang imong nanay. Na yan guys, sandungan din nyo no, ang part 34 sa Mahal Kong Kaaway. Ouch!
guys atong mga gamit-gamit dire. Ayan, makahimutag reaction, no? Sa part 33 guys, no, atong nasayran, no, nga. Ay, naku, tripod ano. Dunggan na to guys, no, sa part 33 nga. Katol and this way. For that customer. Coconut. Sepeton. One. Banyos and katul. Sige na hayo ko. Katul. Oh, banyos. Wala katol. Duha. Ito nga banyos. Tulo. Tulo kawak banyos. Isa na ay. Lot, picturean ka lot. Batak. It's not me. Bisa kung saan nga banyos. Ana masisunin. May bigason. Wala ka na rin. Bikasunin. Asa to? Bikasunin. Duha ka kuan katon. Og. Isa ka banyos. Tapos palit ni mi ani. Isa din ka Cloud9. Kanya. Daghana Cloud9 and pila mo. Sara tungata. Hala, dili. Pagilong da. Judge na lang. Wala kay gipang Cloud9 isa. Palit ang kuning judge. Ayaw ka na mag-hold sa cellphone. Isa ra ka Cloud9. Ay, cheese. 25, 16, 41. Wala ka na. Karat ba? 41 tanan. Ayaw itong dugang cellphone. Batak, SB smooth me. Asa lagay laguna. Papabugkot ka sa ako na. Nanay bugkot. Premyo. 41, 42, 43. Nag-vlog ako na dong. Wala. Video na. Video on. Tak, tarunok. 59. Oh. 59. Bilat. Ah. Sana man ta guys. Ayan, another customer na naman no ang atong adagaran karong gabi na. Ang niagi guys no atong nadung kalimot naman ang puno sa patong last part na to guys. Mga customer. 10. Papiliar ako dong. Piliin. Kusog ng kuran. Salamat po. Ay, naku, busy. Medyo busy po. Ang niagi guys no atong nadunggan nga ni adto si Ribs guys no sa eskwelahan no sa sa sinagop ni Kuan guys ni Carla. Og nahibaw ano nga dito po ay nag-eskwela si og nahibawaan guys no nga dito po rin nag-eskwela si Benje. Og nakita ni Kuan guys no ni Ribs si Benje. Natingala siya guys kay nganong pareha man niya ugnaw. Halak ka. Og naabot yun ni guys no nga issue sa kinsa mato mama bato ni Kuan.
mama ni Nimya o iyang papa. Ang matod pa guys nga dili ko nun isulti nila guys. Pero nga nung taguon manggod nila oy. Para sa ako guys no angay isulti na yun nila na mientras sayo pa no kay arong makakuan sila no makadesisyon Nimya no kung sa buhaton guys ipa-eskwela pa ba dito sa eskwelahan or ipa-transfer na lang. Pero sa unang tanaw pa lang guys no ni Rave sa kang Benji murag na dunay gyud share something na feel no murag muna gitawag og lokso ng dugo no. O munang na curious siya sa bata guys. So ipadayon nato ang storya. Kumusta ba yaw? It's nice to see you again. Dili na tingali kayo busy, no? Sa pagsunod-sunod ni mos mistisan mong wife to be? Waray sunod-sunuran. Isang karon sa kay ako lang gibuhian. Ha? Biktima. Abiyag, wait mo na. Pero, bagay, babahay na sa dami booking sa iyang pagka-duplikara. What? Igili mo matagal ng tao, no? Yung sabi magdahon. Angelic Ace. Himan-himan. Sakop din sa tanas. Aso, sakit ay karon ng atong dughan diha. Di naman sa'yo, babe. Kay tungod sa iyang kabuutan sa huwag kuha lang niya. Grabe ka social tayong paminahon guys no ang ilang tinawagan babes. Good. Grabe ka millennial ang dating. Kinsa man ang lucky di ay guys no? Si Nestor ba to no? Igsoon ni Rebs no? Lagi na ilad pala siya guys. So wala yun sa itsura yun no? Dili yun sa itsura guys makit ano kung buotan ba ang isa ka tao yun. May buwan lang yun ni mo na no? Kung maila-ilan na yun ni mo siya pag ayon no? Og makauban na. Ay 93 na lang akong balance. Wala lang. Pero tungod kay ako man nakita nga enjoy kay siya sa pagpunag sikit ini. Maong nakaingon ko sa kong gagalingon nga pasagda na lang una na ako siya. Kay dili gyud siya makatilaw og kalipay, di ba? Ngano? Nagtuo ka nga nagtilawan ako si Natasha? Ayo kong ina nga ginayot ka. Ibahin mo ako pare. Dili ko gusto nga magpahimusong babae nga. Kamaw lagi ko mo respeto. Hala, murag na ibot pasabot si kuana ni guys no ang laki. Dili ko no siya kabalog pahimulos. Kay nga naman nagpahimulos po dai sa ribs. Murag na agito something guys no ipasabot si Nestor guys. Ang Nestor bagha to. Mutong iya na lang gidivert ang istorya no para way masilo. Tuoy magalbabay nga imong unan. Unya later on imo ma-realize nga dili di siya ang para nimo. Wow, pari ang gide ka ha? Eh di ko maumad din nalagi mo. Oh kuya, nindot na challenge kuya. Otro ni Hudiyo ay. Ayaw ay, storya ta tinuod ay. Hey. Unsa man na? Mauna ni Ron unsa man gahilang istoryahan og lain guys. So I think ang ito i-open up nila guys no nga nakakita si Rebs og bata no o dili na something ba nga kanawong niya dito sa eskwelahan. Ang imo to ilang istoryahan no. Kay murag na hingawa naman pod si Carla guys no sa iyahang anak. Og I think nagpangita na pud ni siya. Kung may bawaan guro niya no nga naay kaparihan niya og naong ni Rebs basin iya gyud ning adtuon dayon dito no. Ano man wala pa di kakita si Carla ani nga dito maga nag-eskwela ang iyang sinagop. Wala guro no kay ang iyang siguro padtuon no si Esther ang iyahang yaya. Kamu sit down with me sa gusto ba namin. Siguro makaingon ka nga nayabag ako. Kung ingnon di ka, yung mura ko kasayawon sa kalipay. Yang kalit siya nga misurinder o may booking sa iyang kaugalingon ka. Dili naman dayon ang among ipasabutan. Tungod kay mibalik sa iyang kinabuhi ang tao nga tinuod niyang gina. So, enough na nga itong reaction guys. Kita-taas lang po itong video no. Ato lang i-check sa ni aging episode kung naabatay mga
mag-comment sa part 33. Let's find out. Wow, 131 views. Salamat guys. Shout out and greetings to you, Dads Vasquez. Murag hapit na siguro na, ni mahuman kay nagkita-kita naman ang amahan og anak. Hapit na gaha. Unta dugay pa na siya mo. Kay okay man gud ang views. Daghan pa ko rin mga twist na siya guys. So mano to guys, thank you so much and good night. Thanks RMN and more power.